The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. Proverbs 18:10. At destruction and famine thou shalt laugh, neither shalt thou be afraid of the beasts of the earth. Job 5:22. And thou shalt be secure, because there is hope. Yea, thou shalt dig about thee, and thou shalt take thy rest in safety. Also thou shalt lie down, and none shall make thee afraid. Yea, many shall make suit unto thee. Job 11:18-19. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth, and even forevermore. Psalm 121:7-8. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. Proverbs 3:24. And who is he that will harm you, if ye be followers of that which is good? 1 Peter 3:13. The beloved of the Lord shall dwell in safety by him, and the Lord shall cover him all the day long, and he shall dwell between his shoulders. Deuteronomy 33:12. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ng atong naandan nga puluhaton nga maong pagsusi atong kaugalingon. Just try to examine ourselves. Kung nabatay pundo pagyud nga mga sala, diyan itong kalagi kini mahimong babag. This becomes barrier to our study. Busa, ikinahanglan nga kini nganlan, admitihan, ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9, recovery technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, ikaw andam no sa man mo buhata ka na. Ug ikaw nga dili pa magtotoo, wala pa kay kaluwasan, gidapit ka nga imong gamiton ka ng imong kabubuton, your free will sa paghimong decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa, sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ining lain o sa kadlaw nga imong gidugang sa mong kinabuhi, o Diyos, nga imong pa kaming gidugwayan ining among kinabuhi. Nagaginhawa pa kami o pa kami pagkaaskal sa among panglawas o napay kalantip sa among pangisip, kini grasya imo man kining gihatag kanamo. Salamat, o Dios, nining maong grasya sa imong kaluoy, sa imong gugma, o kining tanan tungod lamang kay ikaw na pa'y plano sa mong kinabuhi. Busa, nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, bani kami pinagis pagahom Espiritu Santo kanamo sa among pagpadayon sa among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.
mahingadlaw o niya na sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios nining atong tun-anan nga atong giuluhan og the unique spiritual life of believers in Christ. Ang dili kasagaran nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo kang Ginoong Jesucristo. Now, ato yung padayon, musugod na sa atong gibiyaan kagahapon. Okay, open your Bible now to Colossians chapter 3, verse 12. Colosas 3:12. Di na lang nato basahan ang the whole verse, nagsugod ka na og put on. Now, kini, manduan kita nga atong isulob ang bag-ong kinaiya, bag-ong pagkatao. Okay? Kay kita niya itong panahon na nga naluwas kita, mo ka na ang atong buluhaton tulumanon. We have to clothe ourselves or kanang isulob, put on ang bag-ong kinaiya nga iya sa Dios. So nahimo kitang elect of God, eklektos, o kanang Griego nga pulong, meaning ang eklektos nagkahulugan kining chosen, elected, or election, which is applied to the believer. Alang kanato nga mga magtotoo. Now, so ang tanang mga magtotoo are chosen, pinalabi, or pinili. By the way, kining predestination usab nga itong gisgutan last time, dili ka na gimbutan the provision of the sovereignty of God for you, believer. Kini ang bot pasabot. Sangkap ka na sa pagka-labaw mga gahom sa Dios alang kanimo magtotoo dito pa kini niya himua sa eternity past kaniyadtong kaniyadto pang nangagi eternity past for your execution alang nga makatuman ka sa protocol nga plano. But again, ang magtotoo gawas nun gyapon sa paggamit sa iyang kabubuton, he is still free to use his volition whether to avail of God's provision or not. So na siya kagawasan sa pagpili. Okay, tuta sa Episo 1:11, Ephesians 1:11. Nagingon kini, in whom also we have obtained an inheritance. Now, kining inheritance din yung gisgutan, bahin kini sa atong predestination. It is part of our predestination. So, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Now, adto ta sa 1 Pedro 1:4. Nag-ingon ka na diha, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Now, ang verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, gikinahanglan nga itong hinumduman nga kita ania sa panahon sa equal privileges and equal opportunities. Gawas pa niya na kining maong panahon ginganlan og panahon sa grasya, age of grace, o age of the church, panahon sa simbahan, with all her mystery doctrines. Kini atong ipangtun-an, by the way, mao kini ang na-appeal sa mga mystery doctrines. Kaya niya man ta sa mystery age. Okay? Mysteryo, ninom ka, tinago. So, kini nga atong gipangtun-an nga mga doktrina, mao kini ang mga mystery doctrines, niining mystery age.
Okay? O by the way, kung maghisgot ka ni taong election o predestination, kining duha ka butang, kining election o predestination, these are only for believers. Ayaw na ginakalimta, alang lamang kinis mga magtotoo. Ang Diyos nasayod na dito pa sa eternidad. Okay? I mean, in eternity past, sa kaniyadtong walay katapusan, who would accept or reject salvation. Nahibaw na ang Diyos. Nasayod na siya sa tanan. Kinsa ang mudawat, kinsa po ang musalikway. Apan dias, 1 Timoteo 2:4, timan-an nato kini nga ang Diyos ang iyang kabuton nga ang tanan unta maluwas. God desires all men to be saved. Apan dili man lagi mamugos ang Dios. Dili. He does not force or coerce any person to believe. Kay it is a matter of choice. You see? Ephesians 1:11 again, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated. Now, mga tanan na po ko ni mo kusob, no? Kaya ako maningi pangutana kagahapon or last time sa atong pag-uban, sa atong Bible study, kinsa man kabubuton nga ikaw mataw dining kalibutan na. Be? Magkatubag ka na ba? Whose will that you be born in this world? Whose will? Ang tubag sa imong mga ginikanan. Okay? Di ba na? Ang imong mga ginikanan ilang kabubuton nga ikaw matao. But whose will that you be alive in this world? Ang Diyos. You see? Ayaw na ni Saipa, ha? Ang kabubuton nga ikaw matao, ang atong isgutan, matao, to be born, ang imong mga ginikanan. Apan kung maghisgot ng kabubuton nga ikaw mabuhi ng kalibutan na, lain na. It is God. Kabubuton sa Diyos nga ikaw mabuhi ng kalibutan na. Okay, balik ta sa election and predestination. Kining election and predestination are only for every believer. Okay? So, ayaw na nagalimti. Ang mga di magtotoo, sila'y labot ni ining druha. Unbelievers have nothing to do with these two. So, I'm sorry to tell you if you are an unbeliever yet. So, ang mga magtotoo, believers had already been prepared sa tanan nga mga gikinahanglan, all the necessary assets nga gitawag kini og portfolio of invisible assets. Andaman ka na sa Dios. Kita nga mga magtugi, andaman na kita sa Dios alang sa atong pagtuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. You see? God had already prepared all the necessary assets for us to be able to fulfill God's plan in our life. Kaya binimo God, ang Christian way of life is a supernatural way of life. Ninundom ka ba? Kanya, na may mga requirements nining maong Christian way of life. Kinibahin kini sa atong gitunan. Sa uluhan ni atong tunanan. The unique spiritual life of the believers in Christ. Unique. So, gawas nga unique, it is sophisticated, kanang wag yo'y ikakumparar kining maong plano sa Dios, kining maong panginabuhi nga Christian way of life. So, ana ay mga requirements, na ay mga tulumanon nga makakinabuhi kanini maong panginabuhi
kung imo matuman. Ang una niini nag-una gyud ang routine. You see? Kini murag paglabas na lang ato ang punang gisgutan kaniadto, no? O tingali nakalimot na sagka. So ato ning labason. Ang nag-una gyud niini requirement, it should become a routine nga mauna mahimong naandan. Okay? Mo atong tulumanon. Mo ni una. Ikaduha, nga atong ipahiluna ang atong kinabuhi. We should organize our life. You see? Kaya og dili organisado ang atong panginabuhi, dili hanay o dili hapsay, di ta makatuman nining maong Christian way of life. Di man na nato na. Ikatulo, our true scale of values must be the Word of God. Mao na true scale of values. Meaning, mao ni mag-una, pasiuna sa atong pagkinabuhi. So, mao ni katulo, true scale of values. Ay kaupat, ang atong paghimo sa husto, tukma, maayo nga desisyon. Making good decisions asa ni buhata. Adto lamang sa sulod sa atong Royal Palace nga ginganlan, otherwise called Operational Divine Dynasphere. Kay mao man na ang area of strength. You see? So making good decisions from the position of strength. Dito ra mao na area of strength. Okay? Positional strength. O niya, ang ikalima, ang imo ng perseverance, ang imong pagkamalahutayon. O ang ikaunom, mao ang kaiunom maning mga requirements nga itong gituki pabahin ini. Ang ikaunom, mao na ang persistence, ang imong magugihon, mapadinayunon. I hope mo dawat ka ng binisaya. Ang persistency is mapadinayunon. Okay? Now, adto ta sa Hebrehanon 11:1. Nag-ingon kini in English. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Now, ayon na ni kalimti kining Segundo Pedro 3:18. Okay? Kinahanglan kini mahimo na ning second nature na to. Nga di na gyud na makalimtan. Di na mapapas sa atong panunduman kay kini nagmando kanato. Patubuon tas grasya o kay baloka sa atong Ginoong Hesukristo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon? Pagtuon, pagtuo, pagdawat, kanang hangop, embrace niya na, o paggamit sa atong adlaw-adlaw panginabuhing Kristohanon. So mo na, 2 Peter 3:18. Adto ta sa Efeso 1:4-5. Having predestined us, He chose us before the foundation of the world. Now, kay kita gi-predestine naman niya, gipili ta niya sa wa pa ang katukuran ni ining kalibutana. 2 Corintios 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Mag-una, supposed to be. Mauna nga, subo palandungon, subo kayo kanang atong masinati nga kadaghanan sa atong mga kaigsuonan. Bagang doot ang kanang wag yun sila kaabugoon sa kamanungdanon kabililhon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see?
ato silang iyampo nga unta makaamugo sila, di will come to realize how essential, how important, necessary ang pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, Roma 8:28, God works all things together for good. Now, do not say, ayaw gyud, kay ikaw mura lang pakita sa imong pagkaway alamang. Kung mangutana ka ning pangutana, why did God let this happen to me? Moment na, that's a famous cliche lagi. Now, ang usa ka magtutuo nga mo, ingon niini, mangutana niini, mailhan gyud siya. Nawa gyud siya magtubo. Basta, di man gyud ka magkapangutana niya na. Ano nga ito naghihatag ang impasiya? Na, luoy ba kung imong tanawon, ang usa ka magtutuo mo yung ano man ni, nga nahitabo maninako. Now, abi nimo, consequence will be good when you make a right decision. Basta, mga lagi na ay consequence, na ay resulta, na isang putanan sa atong paghimog sayop, dautan, di maayong desisyon. Once we make a wrong, bad decision, then, mana na. Ang technical word for this consequence, ning gitawag na itong law of volitional responsibility. Ang balaod sa unsa, tulubagon sa itong kabubuton. Na akong paghubad sa Binisaya. I hope mo dawat po kanya na. Kaya lagi, the simple principle stands na man is a product of his decision. Okay? Produkto rin siya sa iyong decision. Now, ato tas Juan 1:12, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. Now, 1 John 3:1. Magsige tag quote ni mga verses, mga bersikulo. 1 John 3:1 says, behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Klaro, magkayo ka ng pagkahanay yun sa pulong sa Diyos. Now, kinahanglan kitang mga magtutuo na ata sa dapit nga ang atong gipakadakan mo ang Diyos. God emphasis sa in English. We should be on the God emphasis side, and it must take precedence over people emphasis. Samtang kinahanglan itong pakadakan ang atong tagas unang pagtagad mo ang Diyos, dili kang tao. Okay? Kay people-oriented gani. Kung ikaw people-oriented ra gyud, mga tao ra imong gitanaw, dili ang Dios din. Mo na. Murag na matunong na. Now, timan na to. Kung bahin na gani gugma, gugma sa Dios atong tutukan, God's love for us believers. Ang gugma sa Dios nganhi kanatong mga magtutuo, vertical. Mao na iyang porma, vertical na siya. Apa na ang gugma natong tao, okay? Alang sa iyang fellow man, sa iyang isig katao, horizontal. Mao ni porma sa atong gugma. Humalikon, ang gugma sa Dios alang sa magtutuo, vertical. Apan ang gugma sa tao nga to sa iyang isig katao, horizontal. Now, timanan nato, ang kitang mga magtutuo, gipili o pinalabi na. Colossians 3:12, eklektos, elected, predestined. Ephesians 1:4 and 5 again, having predestined us, he chose us before the foundation of the world.
So, kita nga mga magtotoo, gimanduan sa Dios to make use of our time. Meaning, redeeming the time. Naman sa may ibot pasabot ni redeeming the time. Sa may ibot pasabot ni redeem. Pagtubos. Diba? Kanang ingnon lang to paglukat to redeem. So lukat to na to ang panahon. Kay mando man ni sa Dios na ora bay gingon niya nga you have to redeem the time because the days are evil. Kaya nga itong panahon na itong ipuyan. On this day that niakitan ining kalibutan na, evil ang nagaunsa. Hari nining kalibutan na. Kaya mo man ni sistema ni Satanas. Kasi mo man ni usas kaaway nato ng mga magtotoo. One of the three major enemies nato ng mga magtotoo mao ang unsa the world. Dili ni kalibutan ang atong gisuroy-suroyan o atong gipuyan kundi ang sistema mga pamaagi ining kalibutan na. See? So mao na nga we have to make use of our time. Redeeming the time because the days are evil. Unsaon man nato pag make use of our time. Hindi nga itong ibuhat. Pagtuon sa pulong sa Dios. Mao niyang process sa spiritual momentum. Adlaw-adlaw ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili kay siniman na, binuan, tinuig, dili. It should be every day. So mao nang mando sa Dios, redeem the time. Kaya ang adlaw dautan. 1 John 3:1 again, behold what manner of love the Father hath bestowed upon us. John 1:12, ayaw na ni kalintipot. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Now, ang tanang mga magtotoo, kita mga magtotoo, ani iningingan na equal privilege. I mean, privileges and opportunities to grow up spiritually. Natay kahigayunan. Iatagan ta sa Diyos nining equal privileges o opportunities nga kita makatubo sa atong espirituanong panginabuhi. As such, kita mga magtotoo are not to compare di taangay mo tandi sa anong kaugalingon to sa ubang mga magtotoo. Ayaw na buhata. We should not compare ourselves to other believers. Kaya na po na nasod po na sa royal kanang honor code ginagayon, live and let live. Pag kinabuhi o tuguti ang uban nga magkinabuhi o sa silang kaugalingon. You see? Nakakana sa Royal Family Honor Code o mao na nga we should not compare ourselves to other believers. Hatagi sila, tuguti sila sa pag kinabuhi sa ilang panginabuhi. Kay once we compare ourselves to others, sa dihang kita mo sugod na pagtandi we start to be in trouble. Na like what happened to kaning gikabuangan na kaning Facebook, this Facebook craze. Now, you know how this also karon? Also no na. You know how disadvantageous kining Facebook thing to our spiritual life. Bantay gid na nga karong panahon na mao naman ay gikabuangan gyud sa mga kadaghanan. Di ba? Although, na po yung mga benefits kita na, pero mga nag-iingon, mo na ganing palambuan, palabian, na you are in trouble. Mga na nga, ayaw yun pagpa-biktima nining mga uso-uso. You see? Now, okay, Ephesians 3:20. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us.
ayaw na gyud kalimti kining atong tumong, atong goal as believers. Unsay atong goal? Spiritual maturity. Now, our age in which we live, kining atong panahon sa simbahan, ato ning gitun-an nga it is a unique period or age, okay? Dili kasagaran. Kaya nakita nining equal privileges and equal opportunities. Ining panahon in which we live, kitang mga magtotoo gimanduan nga adto kita sulod magpuyo sa operational divine sphere, ang royal palace, the means of fulfilling the protocol plan of God. Timan okay, paminaw. Why laing dapit nga makatuman ta sa protocol nga plano sa Dios, gawas ni anang operational divine sphere. Numdum ka? The Christian way of life is a supernatural way of life, and it is a mental attitude life. It is a system of thinking. Mao na. So niya sa itong pangunahuna ang divine sphere. Kaya kung kita kanang wala kita kanang hambin, magtinir o mga sala sa atong kalag, din mao kana ang imong pagpuyo diha sa royal palace, otherwise called the protocol plan of God, the love complex, God's power system, the Christian way of life. Unsa pa na diha operational divine sphere sa atong hunahuna nga diha rata makatuman sa atong tulumanon sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Now, kay kung mugawas ta niya na, we become losers. Believers, losers or winners, are all provided by God equally. Tanawa ra God, angay-angay. Equal portfolio of invisible assets. Mao ni gisangkap sa Dios kanatong tanang mga magtotoo. Gisangkapan na ta ini sa Dios. Yan tupang kaniyadtong wapa ang tanan. Yandam na niniya, we have been given equally ni ini nga mga portfolio of invisible assets, mga kasangkapan nga atong galamiton. See, naon sa man nimo pagkaibaw nini mo mga galamiton o kanang invisible assets kung wa ka magtuon sa pulo sa Dios. Di ka makaibaw nini. You see? Na, nakita nimo ang advantage nga magtuon ka sa pulong sa Dios. Ikumpara rin itong wa lang panumbaling, wa lang magtangad. You see? Mo lagi na. It's a matter of choice. Now, okay, naibaw na rabata nga. Kitang tanang mga magtotoo. Aminaw, kitang tanang mga magtotoo, we believers are going to be evaluated. Himuan ta og pagtasal. Ano binisaya og evaluation? Tasal. We are going to be evaluated kadto sa atol sa gitawag og judgment seat of Christ, or sa Grigong pulong bima, B-E-M-A, bima. Judgment seat of Christ. Dili man gyud kay judgment o paghukom, kundi evaluation time. Isig tasal na, tagsang-tagsa na to. Himuan o pagtasal, unsay himong nahimong mga buhat dito sa kalibutan ka. Kasi, unsa man, mga kanang kahoy kugon dagami ba? Or kanang pilak, bulawan o mga mahalong bato. Na mao na. Evaluate ta ang atong mga binuhatan. So, we have no excuse then not to be a winner in this spiritual life. Kay isang kapan na magkita sa tanang mga galamiton o kasagapan sa Dios. Iyan ang nagitagana. Kaniyad tong wapang tanan, wapang kamatao. Iandam na niya.
Kaya po anon po sa pagka-omnisciente sa Diyos nga ikaw mo dawat. Mahimo kang magtotoo. You become a believer. You become saved. Naibawan na niya siyang pagka-omnisciente iyang gitanaw na sa iya. Well, we could say, as he look at the corridor of time, naibawan na sa Diyos. Naibawan sa Diyos, kinsay mo dawat, kinsay mo sa likway. So, naibawan naman ang Diyos, ngayon ka mo dawat, then, isang kapan kaniya, ditupas kaniya, tungo pang tanan. He already prepared all these provisions. Na, mga nga equal privilege, equal portfolio of invisible assets. You see? But again, it's all a matter of choice. Naaragyod sa imong kanang kabubuton ka na. Now, 2 Corinthians 5:17 again, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things, mga daang mga butang, are passed away. Behold, all things are become new. Now, mo ni sige tagtuon, hala tuon every day. Usahay mo sobra nag-oras ni atong Bible study. Depende sa mga kanang points of doctrine nga atong pag-atukyon. So, mo na nga ang atong pagtuo kanang na makini og pagkahugot, pagkalig-on, kay sige man tagtuon. Kani atong pagtuo, faith, maugmad. Naman na sa Roma 10:17, faith, ang original word ng faith is pistis, P-I-S-T-I-S, pistis. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, Ephesians 1:11, in whom also we have obtained an inheritance, mga panulundon. Nainomdom ka? Natay mga panulundon. Now, Romans 12:2 again. Unsay gisulti sa Roma 12:2, and be not conformed to this world. Ayaw na pagpa-hiayon ining kalibutan na. But be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Atong hinumduman ang Hebrews 4:12, kanunay man nila itong basa adlaw-adlaw sa di pa ta magsugod sa itong Bible study. Hebrews 4:12, the Word of God is alive and powerful. Okay? Buhi o nagalihok nga gamanan. So, mo nang nagtuon tanini pinagi sa giingon og ICE method, ICE, isagogical, categorical, o exegetical method. Isagogical, we study the Word of God through its history sa iyang kasaysayan. Categorical, bahin-bahin kini, bahin sa kaluwasan, bahin sa kanang faith rest, bahin sa 10 problem-solving devices, the different unsa rational, doctrinal rational. So categorical. Okay? Unya yung katulo, exegetical, pagtuon sa pulong sa Dios, basihan ang original nga lingwahe o pulong nga gigamit. Ang Old Testament, ang original kanang language nga gigamit mao man ang Hebrewanon. Okay? O Aramaic. Apan ang New Testament was written originally in Griego. Mao ni atong gipagtun-an. Suma sa atong tinaw kanimo nga kini atong method of studying God's Word. This is some sort of re-echo. Yan ka sa kung tinaw kanimo. Re-echo, igon na lang tangiyon sa ning tangka, murag taging tangka lang tas lamisa kay nanay andam nga pagkaon diha. Kay diha na may ning andam niini, nagluto niini.
nga makuti, kanang ukit-ukit yun. Okay? Ilag yun ang tipik-tipik yun ang pagtuon through the eyes method. So mo na nga, kini, byproduct na nga itong ipang isgutan din o isi, nakita ni mo ang grasya sa Diyos. O dili, ingon-ingon ang ilang pagtuon ini, makuti mo na nga, grasya kini sa Diyos na iyang gisangkap na ito. Anaharap po na ni mong mutuo ka pa niya na, di, it's a matter of choice. Alang ni sa atong kayuhan. Naman po, may pugos ko ni. Di man mamugos ang Diyos mo. Ito nang iyon nga, do not coerce or do not force anybody to kanang accept. Kaya na sila volition, na sila kanang kabubuton. Paggamiton sa Diyos ng kabubuton. Paggamiton sila sa ilang kabubuton. Huwag pugos. Kaya kung musuway gani kag pugos, imo kintang kanang tingali mong kanang muradang pugos. Huwag pugos, oy. No. You are out of line. You are just wasting your time. Sabot ka? So, okay. Atong hinumduman. Di man din ha? Kini nga itong pagtuon. ICE method. I-C-E. Remember, nga si Ginoong Jesucristo mao'y mihatag kanato ni ining katungod to become children of God. It's the Lord Jesus Christ who gave us the right. Now, ato na punta balik sa Episo 1, 4, 5. Versikulo 4. According as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Verse 5, having predestinated us unto the adoption as sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Okay? So, kitang tanang mga magtotoo, tanan, why exempted? Kitang tanang mga magtotoo are elected and predestined to obtain kanang inheritance reserved in heaven for you to be revealed in the last time. Now, ang atong panginabuhi din is kalibutan has been interwoven murabag gigansilyo sa Dios. Nakainom doon pa ba kaming pulong nga gansilyo? Example, tagaan ka na huwag implo, magansilyo ka o scarf, ano ba ibutan mo liog, o sweater, etc. Now, sa diha nga mabadbad ang tumoy sa gansilyo, then, unsa may metabo? Naibaw na ka unsa may metabo? Kamong mga uwang na po, nagbuhat ni nag-uso po ni kaniyadto tingali. Unsa man, once sa mabadbad ang tumoy sa gansilyo, unsa may metabo? Iba mahuslo ang tanan. You see, that is why it is important for man to know the disasters of history. The will of God is objectively designed all for His own glory. Kasabot ka? May nungdanon kayo sa tao nga masayra niya ang mga katalagman sa kasaysayan. Ang kabubuton sa Dios is objectively gidisenyo kining tanan alang sa iyang kabulanan. Di man nina. Remember, God is perfect. Basta, hingpit ang Diyos, oy. God has perfect satisfaction in all of His being God. Wag yun siya kanang kulang, way sayo, unsa pa? Kanang natagbaw gyud siya, hingpit nga pagkatagbaw, perfect satisfaction sa tanan nga iya sa iyang pagkadiyos. Samtag na ang iyang kabubuton,
ang iyang tuyo, ang iyang plano, ang iyang purpose are all perfect. Di man din na hingpit, may kulang. Ato man ang itunan niya itong kanang attributes of God, ang tanan niyang mga kinaiya, atong langkob ka na napo ka mga kinaiya sa Dios. Ato na kong reviewon itong napo ka kinaiya sa Dios, o sa ito naguna. Ang iyang pagkalabaw, magagahom sa nga tanan, may naguna. Sunod, ang iyang pagkamatarong, hingpit, perfect righteousness. Sunod, ang iyang hingpit nga pagkamakiangayon, perfect justice. Sunod, kinabuhing dayon siya. Sunod, gugma siyang hingpit. Kung siya magginanglan o hiumaon kay siya mismo gugma. You see? Now, unsa may ka sunod, ikaw nung ang iyang pagkaunsa, pagkalabaw, makagagahom sa tanan. That is omniscient. I mean omnipotence. Sunod, ang iyang pagka-omnisyente, iyang pagkasayod sa tanan. Way butang nga wa niya masayri. Okay? Sunod, unsa man? Ang iyang pagkaanas tanang dapit, naa siya sa tanang dapit. Way luna, way suok ang kalibutan nga wa dito ang Dios. Okay? Gawas dito sa impyerno. Wa siya dito sa linaw sa kalayo. Igahin man nagianda man na para siyang kaaway nga si Satanas o ang mga demonyo. Kasi apan besag asa sa ang Dios ana mao nang unsa magkaiskapo kaniya. Mayong kag hubong sa kuwaron di ukitan sa Dios. Mura magkatawanan ron. Di ta kaiskapo eh. You can unsa to? Naiingon nila nga you can run but cannot hide. Unsa may kasiyam ang iyang pagkadili na mausap. He is the same yesterday, today, and forever. Di na siya mausap. Nabitay ang pulong. I am God. I change not. Ugay ka na po ang kinaya sa Diyos sa kamatuuran siya. He is the only truth. Way bakak niya. Way pagkasayop. Hingpit na pagkamatuuran ng Diyos. Mao ni ang Diyos. So ang iyang tuyo, iyang kabubuton, iyang plano, purpose are all perfect. Reflective siya ang pagkahingpit. Only a perfect person can produce a perfect plan. Numdum ka? Prinsipyo. Only a perfect person can produce a perfect plan. Since God is perfect, His plan is perfect. Gusto? Now, mo na ang itong pagsubli o pagpahinumdum sa atong panumduman. So, Colossians 3:12 again, so as those chosen, elected, election and predestination, kini alang lamang kanimo magtotoo. This is only for you. Only. Now, unbelievers have nothing to do with this. Numdo ka. Huwag sila ilabot. Ang tod nga sila may magtotoo din. Kasalmot na sila nini. Now, kining election and predestination, gitandi ni nato o kung bahin ng computer, kamo nga, lihiro computer, kining election, na ubos kini or under kini sa gitawag og RAM chip. Ano siya maning RAM chip? ROM. Read Only Memory. Now, ang pasabot ni ining RAM chip, di na ka na mausab. Okay? Di na mausab. Kaya kining atong isgutan, computer assets ni. Okay? So, election, kanang bahina. Ug adto sa predestination, mo ni PROM chip. PROM. Now, kini
mao ni pagtandi sa mga kasangkapan sa Dios alang kanimo. God's provisions for you. Predestination. Now kining duha gireserba na dito sa langit for you. Magtotoo. For you believer. Nga kini kanang ipadayag to be revealed in the last time. Okay? Okay. Ephesians 1:3, spiritual blessings and hisgutan. Ephesians 1:11, also we have obtained an inheritance, mga panulundon. Ephesians 4:11, and he gave some apostles, some evangelists, and some pastor teachers. Kini naghisgot ni og mga kanang spiritual gifts. Okay? O ang versikulo 12 nag-iingon, for the perfecting of the saints. Kung bahin katong hisgutan sa verse 11, naghisgot og mga kanang apostoles, mga evangelista, mga pastor magtutudlo. So ang verse 12 banos dayon na for the perfecting of the saints. Alang sa equipping pag kanang sangkap sa mga magtotoo. O verse 13, till we all come in the unity of the faith. Kita makakabot na gyud sa pagkahiusa diha sa atong pagtuo. Okay? Adto ta sa 1 Pedro 1:3-5. Verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord, by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, to an inheritance incorruptible, di na madugta, di na madunot. Verse 5, who are kept by the power of God unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, naturo kong sa tagamay na hitungod nini. Ang mga Old Testament saints nahinumdum ba pagkag kinsa tong mga maghuhukom nitong Old Testament? Judges o mga kings. Okay. Paglabas po din sa atong panumduman, kinsa may mga judges na itong panahon sa Old Testament. Well, si Othniel, saan yan ang una nini. Kinsa pa? Si Gideon. Maghuhukom ito si Gideon. Kinsa pa? Si Samson. Okay? Judge kato siya. O si Samuel. Moto'y katapusan nga judge sa mga lista sa mga judges niya itong daang pagigsaan. Kinsa man po ang mga hari? The kings. Well, ang una nining hari mo si Saulo. O sunod, kinsa man sunod? Si David. Okay? Sunod, si Solomon. O si Jeroboam. Okay? Ito pagsingit lang ito nato aron di na nato makalimtan. Okay. Adto ta mo hisgot po may tungod nining duha ka mga panginahanglan to be saved. 2 requirements to be saved. Unsa may nag-una? Unsa may mga kinahanglan nun nga ikaw mas maluwas? Now, this is addressed to you. If you are an unbeliever, wala pa ka maluwas, then paminawi kini. Dunay duha ka mga panginahanglan nun, requirements nga aron ikaw maluwas. Ang una nini, ang imong kasayuran o pagkasayod sa mayong balita sa kaluwasan. Unsa man imong pagkasayod? Maminaw ka sa usa ka ebanghilista nga nagasangyaw diha o iyang at-aton tong mga paagi o mga panginahanglan o may tungod sa pagpadayag, pagpatinaw, pagpaklaro nimo bahin sa paagi nga nganong maluwas ka o unsay
paagi nini nga ikaw maluwas. Okay? So, in general, knowledge of the gospel. O imog yung ilangkob ugon sa mga yung gospel, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31. Isa pa, na sa Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Okay? Unsa pa? Diya sa Juan 14:6. Si Ginoong Jesucristo mismo mibungat niini. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang unsa kinabuhi. Walay makaanto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Na dugangan pa yun sa Juan 3:3 o 3:7. Gawas ko ng tao matao pag-usab dili siya makakita sa ginarian sa Dios. Mao na ang mga bersikulo nga nagalatid ni ining kasayuran bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Mao na the gospel. Unsay ikaduha nga panginahanglan, the second requirement, nga ikaw mutuo mo dawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas. Maura, faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kaya aron ng imong pagtuo makanang mapabuhi, mapakanang mata. Kaya natuog raman ang imong pagtuo diha. Di pa ka mutuo, natuog na. It's inactivated. So once ka mutuo kang Ginoong Jesucristo ang imong manluwas nga siya ra ang manluluwas, then mapabuhi, pukawon ka ng imong kanang tawhanong espiritu. It will be enlivened, energized, activated. Murag mabuhi. Naman na nga ikaw maluwas. Okay. So kita balik ta sa atong gipangisgutan nga eklektos ang atong pagkapinili, predestined. Kining eklektos naghisgot ni og invited, elected, appointed. Okay? Unsa may binisaya nining eklektos? Binisayo nato kini mga tinawag. Mga tinawag. Elected and predestined. Kay ang original God nga pulong gyud nining eklektos, kaleo o kletos. Kletos o kaleo ang bot pasabot called, gitawag. Okay? Okay. Now, diha sa Roma 8:28 at talukso sa 29. Naghisgot ka na og for no. Pagkasayod, una pagkasayod, for no. Predestinate to be conformed to the image of His Son. Manay buot pasabot niya. Ang tanan nga magtotoo, gimanduan to live by faith and not by sight. 2 Corinthians 5:7. Kay kita nga mga magtotoo ni panahon sa simbahan, wa na ta kanang kinahanglan unsay makita. Wa na ta magkinabuhi sa atong pinagi sa atong makita, kundi pinagi sa pagtuo. You see? 2 Corinthians 5:7, ayan na nakalimti. O, di ba nga kitang mga magtotoo, mga sakop na sa harianong panimalay sa Diyos, royal family of God. So, we are supposed to live as royalty ng mga harianon by unsaan man, by following the requirements of the royal family honor code. See, ato po ning tunan sa taon-taon pag yun. Now, kita gimanduan to live as royalty, not as scams. Ang scam kanang mao ni opposite sa royalty.
Mao ni opposite sa harianon, scams. Mas pasabot sa scams. SCUM, scam. Well, ato na lang inon nga, mga wahinungdan. You see? Murag mga kanang salin. Di po kay salin, kundi scams. Wag yun, hinungdan. Ingon ta mga obnoxious. Now, ingon nga mga magtotoo, kanang sagop na kita sa Dios pinagi kang Ginoong Kristo. We have been adopted. Thus, we have been bestowed an inheritance. Sangkapan kalagi andaman na kitang mga panulon doon. See? Ephesians 1:5, according to the good pleasure of His will. Hence, itang mga magtotoo should learn God's will. Unsahon man? Namo ni. Kini ato gibuhat. Nagtuon ta sa pulong sa Dios kay aron nato mahibaw-an ang kabubuton sa Dios. Nainundong ka sa itong nangaging pagtuon bahin sa doktrina sa Diyos nung pag-agak, divine guidance. O na, makakatuon lang tas kabubuton sa Diyos, tuyo sa Diyos, plano sa Diyos, pinagi sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw. You see? By studying God's Word, not only that we will know His will, but maugmad na ito nga itong pagtuo ngadto kaniya. Romans 10:17. And muugmad, malig-on, malig-on ang atong gugma ngadto sa Dios. Musamot. See? The more we love Him. Now, umutan ako niya, how do you love God? Unsa man iya ganining mando. If you love me, unsa? And say sunod, keep my word. Na, we only love God by keeping His word. Kay ang Dios causes all things together for good. Na, Romans 8:28, verse 29, for whom He did foreknow, He also predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Principles. God foreknows the future. He knows what you will decide. Naibaw na siya unsa imong himuong desisyon. Ang pagka-omnisyente sa Dios nasayod sa tanan. Ayaw na nakalimti. Apan ang Dios buot sa mga magtotoo to make good, right decisions in life. Alang sa iyang kabulanan. Tiyan mo na. Buot ang Diyos nga ikaw mo himulas, husto, tukma, maayong desisyon alang sa iyang kabulanan. For His own glory. Di ba kanunay na mong sulti niya to God be the glory, to God be the glory. Wa gyud mo makasabot unsay luyo ni anak ang gipasabot. Ang pag-glorify, kanang unsay glorify sa Bisaya. To glorify God, kanang nakalimot na po ko sa Bisaya nini. Well, anyway, glorify. We can only glorify God by our making good and right. This is husto, tukma, mayo mga desisyon. O mauna nga, when believers make bad and wrong decisions, na iba na ta. God is not glorified. See, Colossians 3:12, unsa? Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Ato ni padayon magampod na. Amana mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa among pag tuon sa imong balaang pulong o Dios. Salamat nining tanan hinaot nga kini
pinagis paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Amo gayud kining mahangop ug amo kining gamit sa mga adlaw panginabuhi alang sa imong kabulahanan o Dios. Salamat ni tanan ubani kami sa pagbubuhat karon. Dada kami pagbalik ini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini mao ministry o Dios. Gamita kini o Dios alang ni adtong nanginahanglan niini. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.